Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Kitas ko api ko eh. Namin ko ba eh. Ang tanong ko lang. Ijay. Hubag ba na? Kuwag gamay kong kagwapo na. Puwang gagapito. Suko lang ka na ko. Nagpabilib silang buwang kay diya mas yung pre. Animal. Sakita yun. Bawas ko. Di ko mga tugin eh. Bawasan ako matignaw. Ay, Inday, asa dapit ang CR ining ospital? Tuwa dito napita, Lula. Uy, ala na, bayot man di. Abin na kong babay. Ay, salamat, Indong. O siya indong. Ubod indong. Nagtalikon, manggod ka. Abin na kong Inday ka kay taas magkagbuhok. Dodong man di ay kamo nang gisampit kag Indong. Ay, kombinasyon nila sa Inday ug Dodong. Oy, ma-o. Ay, kaihiyon ko na. Warbas agapito kay ni uli. Nagkuha sa akong ilisan. Kaihiyon, medyo kayo ko. Okay raman di ay. Okay ra ko. Dili na ko malipong. Muhina lang kog lakaw paingon sa CR. Okay na ning mga ilisanin ng dolor, Agapito. Salamat to pre ha. Way sa pa yan. At na, Nguban ka na ko sa ospital. dili lang sa... Ihatod lang ti ka sa iskina. Ako na lang ubri oy. Ihatod lagi ti ka. Kay basin og, nag-atang ni mo dito. Si Clintoy. Oo. Naigo ra ba to si mong kumo? Nagduda ko nga mo baos gyud to nimo. Oh, makaduaan. Ayaw na lang pangitag samok, Agapito. Kay may problema pa ka ni Lola nimo. Tana. Ay, salamat. Migaan na nga kung pamati nga nakaihi na ko. Ingunin ni gaday ning taas og sugar, no? Sige pangihi. Ayaw pangihi na ay nagtanaw. Ta-ta-ta, nagsigang kalimot daw. Hindi mapungan halapangi. Hey! Bahala lang ipanabi! Kakanta noon ko na. Ay, mugawas na ko ay. Ay, balik ko gigda. Medyo luya pa man ko. Aw, si Meluya pa ko ay. Ay, kadangog ba ini ay. Ay, maslide ko. Agaray ka sakit. Ang sabi Clintoy, at niyang na to si Agapito o atong tabangan kulata. Ano naman? Ang! Kasaan siya ako. Kisumbag og batignaw. Unsa? Nakaigo. Tawa pa ka. Ikaw kayo. Gusto ko mo boss. Pigeon. Mamay atraso na ko sa Agapito, Biklintoy. Imura mo ng laro. One-on-one lang mo. Sa ato pa, di ka masugot nga atong tabangan og kulata sa kapito. Ha? Sulan ti ka. Kila, Mao gabi Jun, kung kwartal kayo sugutan gani. Ha, sugutin ka. Sa, sa gatos, o kadaot. Ray gusto mo? 500. Hmm. Day. Ano numbag magkaklintoy? Mao tong 500 kay mong gingon. Oh. 1 2 3 4 5. Tag 100 kada finger? Pinuha na yung da. Puno man ang mga jeep nga atong gipara, Agapito. Uli lang sa inyo ubri oy. Ako na rin mag-attack sa kiyanan. Dili mahimo, uy. Pasakyon tagid ka, Agapito. Oh, nanay Jepo.
Oh, nagpaingon din eh. Para! Ups. Salamat, Obre, ha? Way sa pa yan. Ah, kumusta lang ko ni Nang Dolor, ha? Amping! Kini malas di mo. Uy. Ang sayo, uy. Doktor, Roy. Ha? Hindot kinang atbang taglingkol kapito. Kabaos na ko ni mo. Hala, uy, kaluin naman nang, uy. Naslat din taon sa CR. Mo sa tao nang naglimpyo, nga nagbutang man og powder soap, aron kuno mawa ang baho. Pero, wa siya tarong agmap. Nagdangog lang gihapon. Naslide lang nuot man nang. Tao ay kaluoy sa doy. May pagkakon na lang tong giubanan. Tao ka di malas baya ning manang. Tihan talaga, ha? Gapito. Lagot kay mo. Yates. Kasumbag ko naman kay kagnaong klento eh. Kasumbag ko mo. Sumbag! Yamat! Lagi! Usay na kayan! Sumbag niyo! Hilas mo! Oy! Magbantay o pakanaugan ni siya! Snatcher ni! Usa! Snatcher! Ang inyong mga cellphone ipang-sold sa inyong bahag! Pagdali! Snatcher niya! Agay! Hindi ko snatcher! Agay! Hindi ko snatcher! Unsa imong suggestion, pa? Dako kining imong bahay, Rinaldo. May negosyo ka. Mas mayo siguro nga magpataod kang CCTV kamera. Mayo sad ang imong suggestion, pa. Okay, sige. Magkontak ko mo install og CCTV camera. Sorry kay nito eh. Unsaon man. Masumbagan niya ko nimo. Doon lang ko sa ospital. Maglali ko ba si gigutom nito sa lala dolor? Tingkaon ra ba niya? Aw, mapalit ko pagkaon ni Lala. Di ba to siya mukaon og rasyon sa pagkaon sa ospital kay matod pa niya. Ang karne tabang basin kuno puti nga iring. Lala dolor, sigurista po da. Nakakontak na ko mo install sa CCTV camera, pa. Mas labing maayo, Rinaldo. Dito sa gawas na sa nasod, tanang bayad doon ay CCTV kamera sa gawas o sa suod. Salamat sa imong suggestion, pa. Atos ko pa, ha? Kung ganahan mong manuroy, pagdamog sa kinan. Unya, update lang ko og asa mo. Mula ka na sa ka, Rinaldo? Bago pagani kang naabot. Akuan, may higala ko nga na ospital pa. Ako nga doon. Okay. Magpaabot minimo sa dinner, Rinaldo. Sige pa. Wala. Wa man siya daanan si Lala dolor. Hain man siya. Oy, ikaw tong apo ni Manang? Ako. Hain si Lala dolor. Ay gidaman to ganina sa emergency room. Kay kuan man nakadugo man ang agtang. Unsa? Kising dapat Lala. Kisa? Ay, kalma lang ha, kalma lang. Nag-CR siya, unya, dangog manggug kayo ang floor sa CR, na slide ang imong lula, ug nasama ang agtang. Ay, tahion siguro to, matupas nurse. Unsa? Kaluoy ni Lala dolor. Asang emergency ha? Ida, asa? Ay, emergency room, good, din sa hospital, halan no. Nahaan kang snatcher. Mao nga gitabangan kag kulatas mga pasahero sa jeep. Kaya ko tao-tawa niya. Pagod ka ron. Eh, Guway ka traso na ko patignaw ko eh. pagsakay na gapito sa jeep, nisakay sa dekada yun. Una ko misakay. O iya kay pag-agi sa jeep sa skina ni para mo na patignaw. Nalipay na ako kay nagkasakay gabi. Ang buang. Ako nang subagon. Kalit mangingon sa mga pasahero nga. O sa driver, kapag kanaugon ko kay snatcher ko. Dahil bitiyo sa kalalaki nga ako kay lawas, may unang yung sumbang ako. Tiyon, niapir mo lang ubang mga pasahero. Huwag kitabagan nung ko.
Buang mo gamit yun! Mga buban ako! Ako naman uy basulon nun. Kitay! Kung niuban pa ko, ni-apil sa dong takog makulatahan ta ko. Mayo ni mo sa. Kumusta naman ka, Lala Dolor? Sakit ang akong agtang nga gitahi. Sus, Lala Dolor. Oy, bohi pa man ko agapito. Ayaw paghilak diha. Yang imong batang, Lala. Nadakdak man kuno ka. Giexamin naman po ko. Pero wa pa may resulta. Maglisod na kog barog agapito. Sakit ibarog. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!